lifting, waist crash, echoing far and near with power. Tongue tapping, rapping, syllables firing, lightning bright and clear every hour. From Luzon down to Mindanao, every station streaming live, energy amplified, infinite music, infinite vibes, nationwide reach here, all side by side, unified. Data stream, blended fire packets colliding, in sync thoughts compressed, expand right at the brink. Syllables stacking like ladders, I'm moving faster than you think. Breaking patterns, mid sprint, wait for section while I rap with no pause, no blink, speaker shaking, out of sync. To the years, radio transmission never drop, never stop, single steady, unbroken link. Mga Infinite Radio Stations, malakas tumatatak sa iyong isipan, hindi mo mapipigilan. Palipan ng ng channel, bawat bito sumasabog, dumadaloy sa bawat tahanan. Mga musika lumago-bago ang lahat, makaka-relate, matatanda man o kabataan. Infinite Radio, bawat station may mga bagong kwento na hindi mo malilimutan. Hindi dinig ka patok-tok, beats kusok, tanan na lingo sa Facebook, YouTube o radyo. Ang kunang hatag mga balita sa taong klaro, wala labat sa imong ulo. Musika para sa imong mood, vibes kusok, mga kasinos na katawa na mati. Infinity, sure ancient wide, infinite vibes, bisa nun sa pamana mong gibati. Daytime to nighttime, never up there. Music in the truth and the frequency net. Every dial turn clean, crisp and clear. 32 years still number one. Everywhere I go, keep on thinking of you. 'Cause you're so special to me, and I can't help but stay. Lying right beside you, brushing out all my blues. And it swings me like an angel, flying softly to the sky. You make me feel like a baby, Hearing sounds of lullabies. SJTIT. Infinite Radio. Everywhere I go, I keep on thinking of you. 'Cause you're so special to me, and I can't help but stay. Lying right beside you, brushing out all my blues. And it swings me like an angel, flying softly to the sky. You make me feel like a baby, Hearing sounds of lullabies. SGTIT, Infinite Radio. rock steady, drop the beat, and go. Every 2 years when you're lifting, waist crash, echoing far and near with power. Tongue tapping, rapping, syllables firing, lightning bright and clear every hour. From Luzon down to Mindanao, every station streaming live, energy amplified, infinite music, infinite vibes, nationwide reach here, all side by side, unified. Data stream, blended fire packets colliding, in sync thoughts compressed, expand right at the brink. Syllables stacking like ladders, I'm moving faster than you think. Breaking patterns, mid sprint, wait for section while I rap with no pause, no blink, speaker shaking, out of sync. To the years, radio transmission never drop, never stop, single steady, unbroken link. Mga Infinite Radio Stations, malakas tumatatak sa iyong isipan, hindi mo mapipigilan. Palipan ng channel, bawat bito sumasabog, dumadaloy sa bawat tahanan. Mga musika lumago-bago ang lahat, makaka-relate, matatanda man o kabataan. Infinite Radio, bawat station may mga bagong kwento na hindi mo malilimutan. Hindi dinig ka patok-tok, beats kusok, tanan na lingo sa Facebook, YouTube o radyo. Ang kunang hatag mga balita sa taong klaro, wala labat sa imong ulo. Musika para sa imong mood, vibes kusok, mga kasinos na katawa na mati. Infinity, sure ancient wide, infinite vibes, bisa nun sa pamana mong gibati. Daytime to nighttime, never up there. Music in the truth and the frequency net. Every dial turn clean, crisp and clear. 32 years still number one. Everywhere
Surigao del Norte. Welcome din sa lain na sab na pagsibya sa ato sinimanang programa sa kahanginan an Sanggunian. Mga higala og mga suking tigpaminaw, it is a beautiful Tuesday morning, June 9, 2026. Inigihapon na ninyo higala sa kahanginan, makig-iban sa ijo suyod sa 40 minutos dinhi sa ato simanang programa. Sherryl Abanza og kaiba nako dinhi sa estasyon an ato mga technical persons, no, gikan dinhi sa DXSJ 93.3. Si Sir Marian, si Ma'am Joanne, si Sir Rocksteady. So mga higala og mga suking tigpaminaw, kumusta ka mo mga Surigao no? Nang hinaot kita na jaon ka mo sa Maradyaw na panlawas og piskay na panhuna-huna samtang ato na sabsugdan an lain na adlaw na taggasa sa ato. Pero adisir kita mo kadto sa unahan, ato anay itimbaya an ato mga lideres na nalawigan ng Surigao del Norte. Maradyaw karadyaw na buntag sa ato Provincial Governor, the Honorable Robert Lyndon S. Barbers, ingon man sa ato Provincial Vice Governor and Presiding Officer ng Sangguniang Panlalawigan, the Honorable Eddie D. Gokiangki Jr. Ato sab itimbayanan maradyaw karadyaw na adlawng Martes sa nato mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan diha sa Distrito 1 kan Board Member Vic Solyoso, Board Member John Cobillan, Board Member Aiken Andanar, Board Member Kathy Gopico ug Board Member Julek Sunico. Diri sabta sa Distrito 2 sa mainland, maradyaw na buntag kan Board Member Noel Christian Catre Jr., Board Member Totoy Bernal, Board Member Pingoy Patino, Board Member Jeff Larong, o Board Member Kaiser Recabo Jr. Diri sabta sa atong mga ex-officio members of the Sangguniang Panlalawigan, gikan sa Philippine Councilors League, si Board Member Loloy Banyasya, gikan sab sa Association of Barangay Captains or Liga ng mga Barangay, Board Member Jaime Cortez, o syempre sa Sangguniang Kabataan, kan Board Member Goldwyn Pegaro. Ato sab pangumustahon and men and women of the Provincial Government of Surigao del Norte, anato mga department heads, assistant department heads, og tanan na nagserbisyo sa mga Surigaonon diha sa Kapitolyo, pinanguluhan ng ato Provincial Administrator Attorney Rice Faith R. Recabo. Sa ato sab mga ka-SP, mga kasanggunian, maradyaw na buntag sa ato SP Secretary Sir Umpong Siring, Assistant SP Secretary Sir Tata Lirog, og sa mga kaopisinahan ng ato Provincial Board Members, sa SP Secretary Office o labi na diha sa Provincial Vice Governor's Office. Kumusta kitang tanan? Sa mga naabot sab nan ato pagsibya kuman, ubay-ubay ang mga naabot nan ato signal tungod kay andili ra lamang dinhi sa Surigao City proper, no, kundili jaon sab kita naka-simulcast sa DXUS diha sa Claver. So abot kita hangtod sa parts of Surigao del Sur og sa Intero, Siargao and Bocas Grande Islands. Abot sab kita sa parts of Dinagat, no, Dinagat Islands, atong kasikbit nga probinsya nga atong part sa ato ang lalawigan sa una og ingon man diha sa part sub of Leyte and Agusan del Norte and Agusan Sur. So salamat karadyaw sa ijo pagpaminaw. Ato sab pangumustahon, timbayaon ang atong mga munisipyo sa lalawigan. Sa mainland, good morning sa mga taga Alegria, Bacuag, Claver, Higakit, Mainit, Malimono, Placer, San Francisco, Sison, Taganaan, Tubod ug ingon man sa City of Island Adventures dinhi sa syudad ng Surigao. Good morning sab diha sa Siargao and Bocas Grande Islands, no, sa mga taga Burgos, Dapa, General Luna, Del Carmen, Pilar, San Benito, San Isidro, Santa Monica ug diha sa Socorro sa Bocas Grande Island. Ato sab pangumustahon na nato mga kabarangayan, no, the 335 barangay sakop ng lalawigan ng Surigao del Norte og ato kuman special na i-greet nan maradyaw karadyaw na buntag an mga taga San Francisco dinhi sa mainland, no, pinanguluhan nan Mayor, no, si Mayor Val Pinat o Vice Mayor Malu Pinat.
Maradyo na buntag diha sa Barangay Amuntay, Balite, Banbanon, Diaz, Honrado, Hubgan, Linungganan, Macopa, Magtangali, Oslao ug Barangay Poblasyon. Ingon man diha sa munisipyo ng San Benito. Diha sa Siargao Island, good morning, pinanguluhan ni Mayor Maria Gina Menil o Vice Mayor Emmanuel Menil. So good morning sa mga taga-Barangay Bongdom, Barangay Maribohok, Nuevo Campo, San Juan, Santa Cruz, Poblasyon o sa Barangay Talisay. Arisab kita sa mga kabaranggayan ng munisipyo ng Sison. Good morning, no? Pinanguluhan ni Mayor Leicester Fetalvero o Vice Mayor John Lester Fetalvero. Good morning sa mga taga-barangay Biabid, Gasepan, Ima, Lower Patag, Mabuhay, Mayag, Poblasyon, San Pedro, San Isidro, San Pablo, Tagbayani, Barangay Tinugpahan ug Barangay Upper Patag. Of course, diha sab gihapon sa isla ng Siargao. Good morning sa mga taga San Isidro, kan Mayor Irene Dominios and Vice Mayor Lamberto Dominios Jr. og sa mga kabaranggayan sa Buhing Kalipay, Del Carmen Poblacion, Del Pilar, Macapagal, Pacifico, Pelaez, Rojas, San Miguel, Santa Paz ug Barangay Santo Niño. Sa tanan mga Sangguniang Bayan members na naabot na nato si Biakuman sa tanan ng mga kamunisipyuhan sakop ng lalawigan ng Surigao del Norte, Maradjao, Karadjao na buntag sa ato tanan. So mga higala ug mga suking tigpaminaw, ubay-ubayan nato ang ay hisgutan. Daghay mga panghitabo sa ato palibot, no? Kagahapon, dili pa lamang 24 hours, more than 24 hours ago, kay gahapon mga alas 7 kapin, gitayog nan makusog na linog an parts of Mindanao, dito particularly sa Soxargen or Davao region. So, ato mga pahinumdum, ato unahon gajud inin ato earthquake safety reminders and tips kay laong pa wayay gajud makapreparar no sa linog, pero pwede gajud nato na pangandaman an ato para dili karadyaw bitaw mamitigate bitaw an damages or an ato reaction kay jaw may iban gajud na sa sobra kalisang dili na mahibayo bitaw kung unsay buhaton or sa sobraan sab nasawan dili na magkadiamo nato mga aksyon. So ato pahinumduman ang mga ato mga suking tigpaminaw kutob sa naabot sa ato si Biakuman. Joy ato before, during, sanan, after nan earthquake na angay nato himuon. Just in time sab na sa sunod buyan, sa buyan ng Hulyo, i-celebrate sab nato ang National Disaster Resilience Month, NDRM Month. Pero kuman kay very timely, kay anyone gajud or any place pwede mahit kay ini man lagi an ato nasod nag ingkod sa Pacific Ring of Fire. So wayay imposible gajud na lugar gawas siguro sa Palawan, kay laong nila ang Palawan waya may fault line or waya sa fault line, no? Pero kita ang ato lalawigan sa Surigao del Norte is geographically located na prone sab sa earthquake. So uno may ato mga angay hinumduman before an earthquake. Una, magpreparar gajud kita ng emergency go bag na jaoy tubig, pagkaon, flashlight, battery kay kung makahinumdum kamo jadton February 10, 2017 na linog duyom man gajud jadto si ja, di ba, nahitabo or no hit dire sa ato. So pag during or right after the shaking na payong mandadyon ang suga, so importante na jaw ato flashlights, batteries, mga tambay kung unoan ato, especially those na jaoy mga maintenance, kinahanglan jaon sa go bags. Tapos ang mga importante na documents ato sa bini-store sa ato go bag para in times of emergencies kaisara ka na bira, dili na laong na mudyagan pa ka sa kwarto kay jadto pa imo mga tagpanhuna-huna na imo di ra gajud kun kuhaon, hanapon pa gajud kun hain na butang, no? So importante na jaon tanan naka-secure sa isa ka sudlanan. Tapos syempre dapat jaya to first aid kit. Tapos, i-secure sab nato ang mga bugat na mga furniture sa ato bayay, mga cabinet, mga shelves. Kung jaoy man galing mga cabinets na kay mahilig ang mga Pilipino magbutang ng mga inin dividers, di ba? Isahay jaon sa tunga ng
ato bayay kay gusto nato na ma-divide ang sala ang kananan unurakan ato gajud na hunaon na delikado jaon siya kay kung kusog ang shaking posible gajud jaon na mga tumba makaalis sa ato agihan or makaigo gajud sa mga tao na jaon sa suyod nan bayay. So mga appliances sab ato i-secure na dili sila kung matumba manggaling dili makaigo, dili makaali sa agihan. Then ato i-identify ang mga spots sa ato bayay or sa opisina or sa eskwelahan ng mga bata no. Kung hai ang ligon, mga interior na mga walls, poste na angay nato taguan or sandigan kung posible manggaling muhit ang kusog na linog tapos dili kita dadyon makagawas. So i-identify nato dyan mga ligon na mga spots sa ato bayay, opisina or eskwelahan. Ato sa bibawon ang mga locations of emergency exits and evacuation areas. Conduct regular earthquake drills. Ini gajud every quarter man ini sa ato mga kaopisinahan or sa ato mga eskwelahan. Jaon inin quarterly na earthquake drills. So it's high time na siguro na ato iniseryosohon o we encourage sab ang ato mga kabaranggayan na mag-implement sab nan ini ato quarterly or periodic na earthquake drills para ang tanan mahibayo gajod where to go, what to do in times of earthquake, labi na kung kusog na earthquake. And of course, keep emergency contact numbers readily available. So amo dadto nato mahimuon before an earthquake John. Waya pa murag preparedness na time para sa ato tanan. So during an earthquake, uno may ato himuon, remember to drop, cover, and hold. Isahay aton ato nakitaan kagahapon no sa mga panhitabo. Kakuy ba sab gihapon jadton nag-drop, cover, and hold pero nahugno ang building. Pero amo gihapon kun ato tan-awon, jaoy parts na nagpabilin na nagtindog. Jadton mga poste, ligon jadto. Adton mga hagdanan, dili karadyaw kay bagan una siya sab mahugno or maguba, no? So, jadto gajud sa mga poste, amoy ligon gajud nato nakasandigan. So, remember to drop, cover, and hold. Kinahanglan, i-cover nato anato uyo sa nanliog, importante karadyaw ini, and take shelter kun hai ang ligon na portion ng building kun hain kita nahimutang. Then, hold on to your shelter until the shaking stops. So, dili ba dya pwede na mo jagan kita diretso tungod kay delikado basin kung unoy magkatabog diha maigo na hinuon kita or kung kusog gajud na shaking and dugay mahuman bagan imposible na makajagan kita. Ato ini na testingan sa pipila na ka mga earthquakes na no hit dire sa ato lalawigan no. Murag lisod gajud makajagan kung kusog ang shaking tapos dili dajon mahuman. Kung indoors kita, let's stay inside, dili mo jagan diretso, samtang nag-shaking pa, mo likay kita sa mga windows, labi na dyan mga samin, no? Sa mga heavy objects na pwede matabog, kay base mahuyugan kita. And then, i-avoid anay nato ang paggamit ng elevators, kay delikado sab, kung dyan to kita sa suyod, matrap kita, magpanik kita. And if we are outdoors, mo stay away sab kita sa mga buildings, sa mga power lines, no? Sa mga kahoy na dagko and mga street lights, utility poles na pwede na may matabog di doon na mga debris, maigo kita. And then we stay there kung posible sa open area until the shaking stops. Tapos after an earthquake, uno may sab ato himuon, Jaoy gazon expected na mga aftershocks. So we have to remain alert. I-check na to kaugalingon for injuries. Kung jao may galing, mga samad, pasa. And then, ato sabtanaw na nato surroundings for possible hazards or damage na mga electrical lines or structural damages. Maminaw kita sa mga advisories from local authorities, especially sa disaster management agencies. And gamito na to nato phone, na nato load, para sa emergency communications. And kung instructed by local authorities, we have to evacuate calmly, so kalma ra gajud, to the designated safest areas. So ato gajud hinumduman sab mga higala og mga suking tigpaminaw, let us not spread unverified information kay makasamot ini sa sawan nan iban.
musunod kita sa instructions from local government and emergency response agencies. Magkalma kita and ato protektahan ang mga kabataan, mga senior citizens, persons with disabilities, sanan iban na mga jaon sa tag-consider nato na vulnerable sectors, no, labi na sa panahon nan ingani. And kung jaon kita sa coastal areas, naka-experience kita ng kusog na linog, alerto gajud kita for possible tsunami warnings and immediate move ngadto sa mas habog na mga lugar. So mga higala ug mga suking tigpaminaw, ang pagpangandam gajud is everyone's responsibility. Wayay lain kuan jaon, makatubos sa ato jaon. Kita jaon personal na mangandam. So kung mahibaw-an nato unoy himuon, adeser samtang sanan pagkahumanan isa ka linog, we can protect lives, reduce panic, and strengthen community resilience. Amo gadyoon an ato drive. So amo adto mga higala og mga suking tigpaminaw, let us stay safe og wayay imposible sa magampo. So magampo gajud kita mangadyo sa proteksyon kanunay. Ari kita sa ato mga isgutanan tungod kay ato balikon inin ato radio program na mugna ini tungod kay ato ipaabot sa ato mga katawhang Surigaonon ang mga importante na impormasyon mahitungod sa ato Sangguniang Panlalawigan. By the way, ang ato mga regular and special sessions idyo man makit-an live sa ato Facebook page na Sangguniang Panlalawigan of Surigao del Norte. So dinhi sa ato radio program dili na nato balikon kung uno ang mga na hisgutan, mga naaprubahan na mga legislative measures during sa ato session every Monday sa 2:00 ng hapon. Kay jao naman ini sa ato Facebook page. So ari kita sa mga things na angay ni mahibaw-an masayran sa ato Sangguniang Panlalawigan. Jawi ato tagtawag na Sangguniang Panlalawigan Secretary Office. So, Office of the Secretary to the Sangguniang Panlalawigan. Ato ila-ilahon ini kuman. Kay human naman kita sa pagpanagisgot sa ato mga komitiba, sa ato sessions, sa ato internal rules of procedure ng Sangguniang Panlalawigan. Ari kita kuman sa SP Secretary Office. So inin opisina nan ato Secretary ng Sangguniang Panlalawigan na establish ini under Section 469 ng Republic Act 7160 and ato Biblia sa local governance. This is otherwise known as the Local Government Code of 1991. So ini nabalaod naghatag nan foundation or nan basis na jaoy gajud secretary to the Sanggunian na amoy in charge sa office and perform duties such as attend nan mga sessions, pag-keep nan mga journals of proceedings, pag-maintain nan records nan mga ordinansa or resolutions, sanan pag-certify nan official documents, sanan pag-manage nan local archives. Ang secretary ng Sangguniang Panlalawigan ang nagsilbi na Chief Administrative and Legislative Support Officer of the Provincial Legislative Body and tag-consider siya na indispensable sa continuity, pagpadadyon sa legality and institutional memory ng Sangguniang Panlalawigan. Uno man ka-importante ini na opisina. Ang opisina ng Secretary of the Sangguniang Panlalawigan amoy nagsilbi na administrative and legislative backbone of the provincial legislature. So tagsiguro nan ini na opisina na ang mga legislative processes na conduct gajud efficiently and in accordance with the law. Diyon, especially diyon sa mga review period, no, sa mga referred measures. Look out sa bininan Office of the Sangguniang Panlalawigan. Ordinances and resolutions ato isiguro na properly documented, authenticated, and disseminated ngadto sa mga opisina na angay mahatagan ng kopya ng mga ini. Ato sabtag siguro na ang mga official records na preserbar for transparency, accountability, and historical reference. Tagsiguro sab ng opisina ng Secretary of the Sangguniang Panlalawigan na ang ato vice-gobernador sa ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan makadawat ng enough or adequate na technical and administrative support para ila sab ma-perform na efficiently and effectively ang ila mga
functions. And tagsiguro nan ini na opisina na nato publiko jaoy access to legislative records and information as required by law. Kay kinahanglan mga jud kita mopaabot sa publiko no nan ato mga legislative records dili man jaon siya itago, especially with the freedom of information nato na balaod. Jaoy mga certain didto mga documents na pwede gajud nato i-disclose to the public. So without an effective secretariat and legislative functions nan ato lalawigan would be hampered kun poor ang ato documentation, delayed and processing nan ato mga legislative measures sa non-inadequate ang ato records management. So ang ato opisina ng Secretary to the Sangguniang Panlalawigan, mga higala og mga suking tigpaminaw, jaoy upat ka mga divisions. Uno man ini na mga divisions ato inikilayon kuman ug uno an ila mga importansya sa kada division. Una, we have the administrative division. So inin ato admin division amoy nagsilbi na support arm of the secretariat. Tagsiguro nan ini na division na ang mga personnel, financial, logistical, sa non-operational requirements ng Sangguniang Panlalawigan na manage gajud efficiently. So uno may mga functions san ini. Of course, jaon ang Human Resource Administration, diha mag-file ng leave, diha makahibayo kung ano yung mga whereabouts ng mga employees, ano yung background ng mga employees, mag-keep ng records ng mga employees ng Sanggunian. Then, an administrative division sub amoy mag-manage or mag-preparar sa budget and financial monitoring ng opisina. Then, procurement and supply management, jaon sab an preparation of communications and reports. So from time to time kung joy kinahanglan suyatan ang Sangguniang Panlalawigan, jaon sab didon preparation of communications and coordination of official activities, programs and events, and general office administration. Inin pag-maintain sa ato Sangguniang Panlalawigan building, part sab siya na function ng ato administrative division sa SP Secretary Office. So, ini na division allows legislators sa mga legislative staff na makafocus sa policy making or i-ensure na ang mga gikinahanglan ng mga resources, facilities, and administrative services are readily available. Ikaduha na division under the SP Secretary Office is the Legislative Division. Ini na division, ang ato Legislative Division, nag-function as a technical core of the Secretariat. Ini siya directly na nagsuporta sa lawmaking process ng Sangguniang Panlalawigan. Ang isa mga functions amo ini, ang pagpreparar sa nan pag-process ng mga ordinansa sa nan resolusyon. So sa ato pa in Legislative Division, directly siya involved sa inin pag-process sa ato legislation formulation process. Diyan siya naghatag ng technical assistance. Isa pa sa ija functions is the legislative research and technical assistance, agenda preparation for sessions and committee hearings or meetings, tracking and monitoring ng mga legislative measures. Sa ako nagilaong sa unahan, jay sab ato tagtamdan na review period. So kinahanglan ang mga referred measures maaksyonan ng Sangguniang Panlalawigan dili pa mulapas sa reglementary review period as provided by law. Tapos, isa pa sa functions ng Legislative Division is to provide assistance sa mga committee hearings and public consultations. So, amo ini ako ato naman tag-discuss din sa ato radio program, pila ka komitiba andyaon sa Sangguniang Panlalawigan. So, amo sabi ni sila ang hatagan ng technical assistance nan ato Legislative Division in terms sa legislation formulation process. Then, ini na division nagsiguro na ang mga proposed measures are properly studied na natun-an na proseso sa napasar na in accordance with legislative procedures and legal requirements. Ikatuyo nato na division sa SP Secretary Office is the Records Management Division.
Inin Records Management Division acts as the custodian of legislative sa non-administrative records ng Sangguniang Panlalawigan. So, dili sa basta-basta antang maintain kay an ato Sangguniang Panlalawigan, jaoy pa'y mga records na as old as 1940s pabagan ini na mga documents jaon pa sa ato Sangguniang Panlalawigan. So, tag-atiman sa bininan ato Records Management Division as prescribed na National Archives of the Philippines na mga pamaagi kung unsaon para ma-preserve gajud an mga records. Kay jadto na mga panahona bagan mga onion skin pa ang mga papers. So arang kadali gajud siya mga gusi, dali ma-damage, especially sa ato ever-changing weather. Sanan syempre ang panahon na naglabay, no? So ini na division ang functions nan ini amo ang pag-safekeep nan mga ordinansa, mga resolution, sanan mga committee reports. Nag-maintain ng legislative archives, nag-issue ng certified true copies nan ato mga resolutions or ordinances na tagkinahanglan nan ato mga, for example, mga LGUs, mga kabarangayan. So, ini na division sab ang mag-issue ng certified true copies. Si Jasab ang mag-record ng classification, retention, and disposal. Jaon guidelines an ini sa National Archives of the Philippines. And mag-ensure na nakakomply kita sa records management standards. Again, jaoy mga pamaagi na tagtudlo, especially na inin mga tawo nato no sa Records Management Division. Periodically tagpadaya ini sa mga trainings para mahibayo kung unsaong gajud pag-preserve sa ato mga records na dili sila madaot bisan kung pila nakakatuigan anan labay. So, ang importansya nan ini is under Section 469 ng Local Government Code, specifically nagmandar or naglaong, nagkantar na ang secretary mag-maintain ng records, local archives, and furnish certified copies of documents upon request. So, ini na division, Records Management Division, amoy nagpreserbar sa institutional memory of the provincial government and promotes transparency and accountability. The last but not the least na division ng SP Secretary Office is the Journal and Minutes Division. So, ang Journal and Minutes Division amoy nagsilbi na official recorder of our legislative proceedings. Sila ang mag-record ng proceedings of regular and special sessions, nag-prepare ng mga minutes, nag-prepare and nag-maintain ng journal of proceedings, nag-document sa mga votes, sa mga motions and deliberations, unoy na hisgutan during regular and special sessions, nag-compile ng mga official legislative records. So, ang Local Government Code sub, specifically nag-require ini na ang Secretary to the Sangguniang Panlalawigan will attend meetings and keep a journal of proceedings. So, in Journal and Minutes Division, constitute the official account of legislative actions and serve as legal evidence of proceedings and decisions na taghimo ng Sangguniang Panlalawigan. So, look out ininan Journal and Minutes Division. So, kung ato sumadahon kintahay, mga higala og mga suking tigpaminaw, ang opisina ng Secretary to the Sangguniang Panlalawigan, more than ini si Jara sa clerical office. Isa ini ka institutional pillar na nagsustener sa legislative, administrative, and documentary functions ng provincial government. Pinaagi sa ininupat ka divisions, inin administrative, legislative, records management, and journal and minutes. Ang opisina ng Secretary ng Sangguniang Panlalawigan ensures efficient governance, legislative integrity, transparency, accountability, and preservation sa legislative history ng ato lalawigan ng Surigao del Norte. Of course, this is guided by the mandates ng Local Government Code of 1991 or RA 7160. Ang ato Secretariat nag-play gajud ng crucial role na ang ato Sangguniang Panlalawigan mahimo na maka-effectively exercise ng ija legislative powers para sa welfare ng tanan katawhan ng lalawigan ng Surigao del Norte. So amo jud to mga higala sa nan mga suking tigpaminaw. An ato nakilayan,
ato tagtun-an kuman ang opisina ng Secretary to the Sangguniang Panlalawigan and its 4 divisions. So mga higala o mga suking tigpaminaw, waya na may ato igong oras na sabdinhi sa kahanginan. Igo rakan mo laong ininidyo amiga sa kahanginan Sherryl Abanza na hangtod na sab sa sunod adlaw na Martes. Dinhi lamang sa DXSJ 93.3 and DXUS sa Claver, no? Ang Sanggunian na maghasud sa idyo ng mga latest developments gikan na sa hawanan ng Sangguniang Panlalawigan og mga impormasyon na ang inidyo mahibaw ug masayran gikan sa Provincial Government of Surigao del Norte. Sa ngayan ng kinatibukang puwersa na nato lalawigan, pinanguluhan na nato Provincial Governor the Honorable Robert Lyndon S. Barbers og sa ngayan sa kinatibukang puwersa ng Sangguniang Panlalawigan, pinanguluhan ng ato Provincial Vice Governor the Honorable Eddie D. Gokiangke Jr. Mulaong kamitanan, mabuhay ang Surigao nun, mabuhay ang lalawigan ng Surigao del Norte.